Maayong adlaw kanatong tanan. Sa milabay nga semana, nakadawat kog request nga kung pwede ba daw maapil sa atong mga future lectures ang topic nga kabahin sa doktrina. Nalipay ko nga nakadungog niini tungod kay sa ingon ani nga paagi makapadayon ta sa pagpalambo sa atong kahibalo niini nga gamay nga aspeto. Mga higala, ang akong papel dinhi mao ang pagpasayon lang sa mga theological reconstruction nga atong posibleng hisgutan sa umaabot. Igo lang na kong ihatod diha ninyo sa sayon nga paagi ang pagsabot sa mga doktrina nga gihanay na sa atong mga inila nga mga tao diha sa atong tradisyon o iglesia. Technically, wala namang gibag-o ani, dugay na ni kaayo. Pero mura lang manggod og seminaryo lang ang naghisgot niini. Og ang usa ka butang papudi ay nga atong hatagan og pagsabot mao ang tradisyon nga atong nahimutangan karon. Ang uban nato medyo kusog kaayo sa tradisyon nga dala ni Martin Luther, naay uban sa tradisyon nga linya ni Ulrich Zwingli. Ako mga igsoon medyo kusog ko sa pagka John Calvin. Sa UCCP naay mga theological development nga gikan ni John Calvin nga wala gi-practice sa atong simbahan. Sama pananglit adtong predestination, which is basin maapil nato gamay sa atong future lectures. So mao ka na ang atong considerations. Usbon ko, igo lang ko nga tigpasayon. Ang tanan nga atong hisgutan dinhi kinanay na nidaan sa mga theologians sa atong simbahan o sa tradisyon nga atong gigikanan. So karon, atong ablihan ang atong discussion sa topic nga revelation or pagpadayag. Usbon ko, maayong adlaw kanatong tanan. Mga igsuon, nindot nga magsugod ta sa atong theological discussion sa topic nga revelation or pagpadayag. Tungod kay ang atong Christian faith manggod mga igsuon, usa ka revealed faith. Sa ubang relihiyon manggod, nabuo sila tungod sa philosophy of life, nay uban nabuo because of their way of life, but Christian faith is a revealed faith. Ug maoy atong gibarugan as Christians nga ang kamatuoran nga gi-revealed sa ato gikan gyud mismo sa Ginoo. Ang nahitabo mao nga gitanggal sa Ginoo ang tabon sa atong mga mata. Ug ang termino nga gigamit ani mga igsuon sa pagtanggal sa veil or tabon sa atong mga mata ay revelation. Sa ato pa, ang revelation mao ang pagpadayag kung unsa tong gitaguan. Gipakita na kung unsa tong gitaguan. Mga higala, sa systematic theology class, didto gitun-an nga naay duha ka matang sa revelation. Una, kining gitawag og general revelation, ug ikaduha kining gitawag nga special revelation. Ani nga session nato, mag-focus lang una ta sa general revelation. Busa ayaw mog absent sa sunod, kay didto na nato i-discuss sa sunod semana ang special revelation. Mao na nga ayaw gid mo kalimot sa pag-subscribe o i-click po ninyo ang notification button aron ma-notify mo kung naay bag-o mo gawas nato nga mga lectures. Okay, general revelation. Mga igsuon, kita nagbarog sa pagtuo nga ang Ginoo mao ang source sa kamatuoran. Dili lang kamatuoran, isa ka kamatuoran kundi sa tanang kamatuoran. Sama sa tubod sa tubig, isa lang ang tinubdan, unya usahay magkatay-katay na dito, moabot na sa ubos ug mahimong dako kaayong sapa, no? Pero isa ray tinubdan. Pamilyar kaayo kita ni ining kay naamantay himno sa UCCP nga gitawag og Several Springs, One Stream, One God. Ang buot ipasabot mao nga ang Ginoo mao ang source, the spring, the original spring of all truth. Ug dugang pa
Ana mga igsoon, dili lang religious truth ang sulod sa revelation sa Ginoo, kundili all truth. Tanang kamatuoran sa kalibutan didto nagtubod sa Ginoo. Tanang kamatuoran sa tanang aspeto sa kalibutan didto gyud na sa divine revelation nagagikan. Kini nga idea gikan kang Augustine o gipadayon ni Thomas Aquinas. Matud pa, ang mga tao daw dili gyud kapabol nga makaila sa Ginoo unless kung ang Ginoo mismo ang maghimo og pamaagi aron ato siyang mailhan. Si Saint Augustine na ay illustration ani, ingon siya, kita daw gitagaan tag mata. Unya, kauban sa atong mata ang atong brain, nga kung unsay makita sa mata, i-analyze dayon sa atong brain. Kung nindot kaayo ang makita sa mata, mo nang muingon dayon tag, wow! Nan karon, kung sa panahon nga nindot atong mata, naatay brain, pero ibutang daw ta sa isa ka room, nga naay daghan kaayong mga nindot nga mga art exhibit gyud sa tibuok kalibutan. Okay? Ibutang ta sa room nga naay puno og mga art exhibit nga mga best gyud nga art sa tibuok kalibutan. Apan, naay apan, ang room nga gibutangan sa mga nindot nga art exhibit walay suga. Perting ngit-ngita. Ngit-ngit pa sa alkitran. Karon ang pangutana. Ma-appreciate ba nimo ang art nga naa sa imong palibot? Dili. Ngano man, kay wala gyud kay makita. Sa ato pa mga igsoon. Bisan og kumpleto ta og mga organs para makakita. 2020 ang atong eye vision, sharp kaayo pa ang atong memory, pero kung sa atong kaugalingon lang, wala gyud tay makita. Unless naay kahayag nga mulamdag sa mga butang nga kailangan natong makita or gusto natong tan-awon. Sa dihang naay kahayag nga mulamdag, diha pa ta makakita. Mga igsoon, ang buot ipasabot ni Augustine. Kung gikinahanglan nato ang light aron makita nato ang mga bagay-bagay diha sa isa ka room, ingon pud ana ka importante ang revelation aron makita pud nato ang truth ug ang kamatuoran. Mga igsoon, kung ato ning basahon sa libro sa mga nagsulat ani, ingon ani ang pagkasulat akong basahon ninyo. All truth and all knowledge in the final analysis rests upon God, who is the source of all truth, and as the one who makes it possible for us to know anything at all. Medyo makasunggo, pero masabdan ramang gyud. Sa ato pa mga igsuon, ang truth nga na-discover sa science o sa mga scientist, dili na gikan sa ilang laboratory lamang. Kanang truth nga nakita nila sa ilang laboratory, nga gikan sa ilang mga test tube experiment, or kanang mga truth nga ilang nakita sa ilang observation sa nature, dili na moabot diha kung wala ang revelation sa Ginoo. Mao kana ang atong gibarugan. Karon, kining general revelation gibahin sa duha. Una, gitawag ni nga general revelation tungod kay para sa tanan. Kabantay mo anang naay mo ingon, mag-general assembly ang atong co-op, buot pasabot, mutambong ang tanan, assemblea para sa tanan, general assembly. Sa ato pa, gitawag ni nga general revelation tungod kay ang kamatuoran nga gipadayag sa Ginoo ay para sa tanan. Meaning, kini nga revelation available
sa tanan. Kini nga revelation madawat sa tanang tao sa tibuok kalibutan. The whole world is God's audience. Ug mao ni ang gipasabot sa Psalms 19 verse 1 nga giingon, "The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the works of His hands." Mura tagnanan-aw og salida unya kita ang audience sa gihimo sa Ginoo. Ang tanan nga naay mata makakita sa himaya sa Ginoo nga iyang gipakita pinaagi sa kabuhatan sa Dios. Kabituunan, ulan, kadagatan, kalasangan, adlaw, bulan, tanan. Kinsa bay mga tawo nga makahimo ana? Wala, Ginoo lamang. Karon, naay mangutana. What if buta ang isa ka tawo? Unsaon man niya pagkakita sa himaya or glory sa atong Ginoo diha sa creation or diha sa kabuhatan sa Ginoo? Well, mga igsoon, ingon ani ni. Ang Biblia naghisgot mahitungod sa knowledge nga gitanom sa Ginoo diha sa atong kalag or sa atong tanlag. Kabantay mo, gihatagan ta sa Ginoo og konsensya na somehow maghatag natog sense about right and wrong. Kana mga igsuon, diha nagareveal ang Ginoo sa iyang kaugalingon. So sa ato pa, bisan og buta ang isa ka tawo, dili siya makakita sa physical nga kalibutan or sa physical nga kabuhatan, pero gihatagan siya og interior knowledge of God nga gitanom sa Ginoo diha sa iyang kalag, diha sa atong konsensya sa usa ka tawo. So sa ato pa, general revelation means ang knowledge sa Ginoo available sa tanan, mao nang giingon nga general kay available para sa tanan. Kita audience sa Ginoo ang matag usa ka nato expose kaayo sa pagpadayag or revelation sa Ginoo. That is why it is called general revelation. Usbon ko, ang nature ang gigamit sa Ginoo nga usa ka tool aron iyang ipakita ang iyang pagagamhanan. Dili ang Biblia, mga igsoon. Ang Biblia didto na nabilong sa special revelation nga maoy atong hisgutan sa atong next topic sunod semana. Millions ang mga tawo nga wala makakita og Biblia, millions ang mga tawo nga wala makadungog og sermons nga gibase sa Biblia, pero bisan wala sila makakita og Biblia, nagpuyo sila diha sa tunga sa kabuhatan sa Ginoo, diin gipadayag sa Ginoo nganhi sa tawo ang iyang himaya o kining kabuhatan makita sa tanan. Ang ikaduhang bahin sa general revelation mao nga gitawag kini nga general revelation tungod kay ang content ani, mga igsuon, ang unod or ang sulod ani dili kaayo specific. Kabantay mo na imo ingon nga dili kaayo specific ang iyang gisulti, general ra kaayo. Buot ipasabot, mga igsuon. Ang pagpadayag sa Ginoo pinaagi sa kabuhatan, nature, ay dili specific. Dili nato mahibal-an diha sa kabuhatan ang detalye sa importansya sa kamatayon ni Jesus. Di nato mahibal-an ang detalye sa importansya sa resurrection ni Jesus or ang kinatibuk ang plano sa Ginoo sa kaluwasan sa kalibutan. Di nato makita diha. Aron makita nato ning tanan, gikinahanglan nato ang special revelation. Gikinahanglan nato nga mubasa sa Biblia. Kay naa diha ang specific information nga dili nato makuha sa pag-obserbar sa nature. So, atong timan-an, ang general revelation, gitawag ni nga general revelation, kay mauni ang pagpadayag sa Ginoo alang sa tanan, na ay availability ang tanan, ug usab gitawag ni nga general revelation kay ang content, ang unod, ang sulod ani nga revelation ay dili specific.
Usahay pod sa pinulungan sa theology, ang general revelation gitawag og natural revelation. Kay sumala sa atong gihisgutan ganiha, ang general revelation mao ang pagpadayag sa Ginoo diha mismo sa nature o pinaagi sa kabuhatan. So, ang general revelation pwede pod tawgon nga natural revelation. Apan, naalang tay gamay nga category nga bantayan about ani. O kini mao ang termino nga natural theology. Nga lahi sa natural revelation. Now, pwede ta mangutana, parehas lang ba ang natural revelation or natural theology? Mga higala, ingon ani ni. Ang natural revelation mao ang lihok ug buhat sa Ginoo. Ang natural revelation mao ang action sa Ginoo. Sumala sa atong gihisgutan ganiha, ang pagpaila sa Ginoo pinaagi sa nature ay natural revelation. Karon ang pangutana, unsay resulta sa action nga gipakita sa Ginoo ngadto sa tao? Pareha gud anang mga hugot lines nga inyong madungog karon or mabasa sa social media. Moingon nga, perti man akong effort para sa imuha, pero wala man lang nimo napansin. Mga higala, atong hinumduman, nga kung naay effort nga gipakita, wala nagpasabot nga automatic na pud na nga mag-get sa tao nga imong gi-effortan. Kadungog manggani ta usahay nga naay mo ingon, ikaw nga naning kamot, ikaw pa'y dautan, di ba? So ingon ana pod sa Ginoo. Nag-effort siya nga mailhan sa tao in and through the nature, pero ang tanong, nag-gets ba ni sa mga tao? Now, diha musulod ang termino nga natural theology. Ang natural theology, mga igsuon, mao ang resulta sa effort nga gihimo sa Ginoo. Akong usbon, ang natural revelation mao ang effort sa Ginoo nga magpadayag. While ang natural theology mao ang result sa effort sa Ginoo. Sa ato pa, sa dihang nag-effort ang Ginoo, sa dihang nagpadayag ang Ginoo pinaagi sa nature, naabay knowledge of God nga miturok sa atong una-una about God. Nailhan ba nato o nakita ba nato ang Ginoo diha sa nature? Mga igsuon, daghan kaayo ang nagdebate about ani. Tungod man pud gud ni sa medyo conflicting nga gisulti ni Apostol Paul. Sa 1 Corinthians 2:14 manggod, nag-ingon si Paul nga ang natural man daw does not know God. Okay? The natural man does not know God. Pero diha sa Romans 1:20, lahi naman pud ang giingon ni Apostol Paul. Niingon si Paul nga naa daw tay knowledge sa Ginoo. Sugod pa sa sinugdan, nakita na nato ang Ginoo. Karon, unsaon man nato ni paghanay. Now, mga higala, wala mamali si Apostol Paul sa iyang giingon. Wala pod nakambyo ang iyang hunahuna. Ang nahitabo manggod mao ni, sa Hebrew and Greek, kining verb nga to know gigamit sa duha ka paagi. Una, naay gitawag nato nga cognitive knowledge. Usa kini ka intellectual awareness. Kamo nga nag-subscribe aning atong channel, kamo nga nag-message sa ako usahay, na ako'y cognitive knowledge about ninyo. It means, nakita nako ang inyong pangalan, nakita nako ang inyong profile picture, ug kabalo ko kung asa mo banda diri sa Mindanao or Visayas. Sa ato pa, kailako ninyo intellectually. Maunay gitawag mga igsuon og cognitive knowledge. Pero sa Bible manggod, kining word nga to know gigamit pod sa lahi nga paagi. Gigamit ni
sa personal and very intimate relationship. Ang pinaka-best nga example ani ay ang story ni Adan. Ingon ani ang pagkasulti. Adam knew his wife and she conceived. Sa dihang nahibal-an ni Adan, si Eve, nabuntis siya. Mga higala, murag imposible mampod nga didto sa garden miingon si Adan. Hi, ako di ay si Adan. Nya miingon po si Eve, hello, ako po si Eve. Din paghuman ana, nabuntis si Eve. Murag dili ingon ana mga igsoon. Ang gipasabot ani mao nga, gigamit sa Bible kining word nga to know sa pag-describe sa usa ka intimate kaayo nga relationship. To the point nga Adan knew Eve, nga nakita ni Adan ang tibuok lawas ni Eve. Adam knew Eve, nga nahikap ni Adan ang tibuok lawas ni Eve. Tanan nga pwede mahitabo sa usa ka intimate nga relationship sa man and a woman, mao na ang description sa word nga to know. Ug sa dihang gigamit ni Apostle Paul ang verb sa Corinthians nga to know, posible nga ang naa sa hunahuna ni Apostle Paul ang spiritual intimate relationship nila sa Ginoo. Wala na. Nga tungod sa atong status sa fallen nature, makasasala ang atong kahimtang, wala na tay intimate relationship sa Ginoo. Sa ato pa, wala na tay gitawag nga spiritual discernment of the things of God. Wala na tay knowledge. Sa Corinthians, si Paul naghisgot og knowledge nga dili cognitive. Knowledge nga dili lang intellectual cognition. Mga higala, maayo nga makabalo ta ani. Kay para pod ma-check nato ang atong sarili. Kung unsa ba gayod ang kasamtangan nga knowledge nato sa Ginoo karon. Kay basin og intellectual cognitive ra ni. Mga igsoon sa Romans 1:18. Gigamit ni Paul ang verb nga to know. Kay gusto niya ipakita kung unsa ka importante nga mahibal-an nato nga kinahanglan gyud nato nga maluwas. Kay moabot ang panahon nga moatubang ta sa korte or sa tribunal sa Ginoo. Ingon si Paul nga kinahanglan nato ang gospel kay kitang tanan guilty mangyod sa pag-reject nato sa Ginoo nga nag-effort nga magpadayag sa general revelation para sa tanang tao. Pero unsay nahitabo? Universal pod ang atong pag-reject sa Ginoo. Og nahitabo ni tungod sa atong nature as a sinner. Nakurap na manggod ang atong pagkatao. Bisan nakita na nato ang revelation sa Ginoo, tigang na gid ang atong kasing-kasing. Pilit natong isuppress ang atong nakita og dili ta mo respond tungod sa corruption sa atong sinful nature. So, buot ipasabot ni Paul nga pag-abot sa panahon sa paghukom, wala na gyud tay excuse nga wala man ta masultihi about sa Ginoo. No. Kay nagpaila na daan ang Ginoo clearly diha sa nature. Ako lang ipasabot mga igsuon nga nakita nato ang Ginoo clearly but not directly. Okay? Nagka-mention magugug word nga clearly. It is clearly but not directly. Wala gid nato makita ang Ginoo directly. Kaya ang Ginoo man gyud is an invisible God. Ang atong nakita clearly mao ang visible nga kalibutan nga nagdala sa revelation sa Ginoo. Ug mauna ang gipasabot ni Apostle Paul diha sa Romans 1:20. For since the resurrection of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature had been clearly seen, being understood from what has been made, so that people are without excuse. Now, unsa maning excuse nga ginasulti ni Apostle Paul? Mga higala, mao ni ang atong mga pasangil or mga excuse. Dili ta mo ila og di ta mo duol sa Ginoo.
kay naatay daghang excuse. Buot ipasabot, pag-abot sa panahon sa paghukom, wala na gyud tay excuse. Dili na nato mapasanginlan si pastor, no, nga ang amo manggong pastor wala gyud ko pugsa sa pagpahibalo about ani. Mauna ang excuse nga pangka na kaayo sa Ginoo, mga igsuon. Kabalo ng daan ang Ginoo about ana. Dili na nato magamit nga excuse kay gitubag na daan sa Ginoo karon pa lang daan. Ang buot ipasabot ni Paul mao nga klaro kaayo ang pagpaila or revelation sa Ginoo through nature. Ug nakita nato na klaro kaayo. Pero naa ang atong problema sa verse 21. Nag-ingon ang verse 21, "For although they knew God, they neither glorified Him as God nor give thanks to Him, but their thinking became futile, and their foolish hearts were darkened." Sa ato pa, nagpadayag ang Ginoo diya sa natural revelation or general revelation, pero dili lang pud diha kutob. Kay gikinahanglan pa pud nato nga makita unsa ang result sa revelation sa Ginoo, ug kana mao ang natural theology. Mga higala, ang natural theology na distorted na ug nahimo ng defective tungod sa atong fallen nature. Pero wala na maka-erase sa effort sa Ginoo nga magpaila sa iyang pagkaginoo pinaagi sa nature or sa iyang kabuhatan.